Hi guys! Welcome back sa among channel guys. Kin and Kim Burato Vlog. Wala mo pa ba nas Kim kay init. So meron guys, mag-out miss na ti karon naghanak ka puto among outan dadto. Ya magibutang ang mga dadaan og ko ang asiti. Di, kainon buhay na. Hindi ba tagatang nati. Kuan aron matay agi sang puto. Mga bagnusan dadto. Outan sa na mo una sa na mga bagnusan. Kaya luuza ka to, daghag kuto isang kuan. Muabel po ko mga. Gawas. Ma. Nagdami gunting. Karing asiti. Kaya mo na yung mga ibagnos na to, yung nagmana mag-out. Kaya itong nat ito. Ito, alam mo di ay. Hinagto. Ito, naghinagto to. Di man pa na to init, kaya rang mga ka... Nakatawanan ko mo. Ha? Tawanan ko kabo. Tawanan na ikagkabaw. Nakatidang ilong. Bisin, pagkat ang buhian. Kasi nahikat sa lobe o sa mahugyan. Alis mahugan, ikarong landong. Ito mga intan. Major pag ito gamit, kaya nailubi mo taga. Hindi magdali ni rig out guys kay tora ba sa imong binlad na bako na mo bunek anda na sa una lang ano na agi anam di liin taw na mag napi guys ha nagluli-liin taw na mo siya ngi na imo naman ang ipanumban ng kahoy ngi kay tanza ka na sa ija ngi dari sakto naman ri ha kitiw ikaw po nimpang awajon na guys sa mga hingutan o mga ano grabe daghan naglisa sampukun darah sampukun dari Dani, rapok ko. dari ra dara kay pabor o dadto to atang hindo dadto Ano ko na? okay Nasa bitin sa tubig. Hindi na ha? mo ibanhin agnati guys dadto ay anang pabor si gamautan Ito ko na si Jas. Tunaan. uy ano mo pagka na itang kahoy bet ang dadong dai nagulibi Tanan doon lag si Jas kahoy ma kay hindi makasungag. di man guli manungag pa rin hindi man manungag Nungag na uy. sige Gigukod gani ko dana ma. guys kamang isang outan guys hindi na ng kahoy ito ng kaubin di ang outan kay ano na kadukuan na ato to Kabay ko to problema. ano bang lisa na ano ka na yung papada rin naghalalaw naghana dito dito Hala Diyos ko. ang naman kangi Natugo mo. ano puto oh Ika kila ma. Uy, guys. Iskog. Ito ka pikas. Di man sila manipa. Ngarapi ra. Ito ka lagi. Dugli na nung tagkuan. Kinkingara man nung. Dani, mangarap. Di man sunang manghilabot. Tawanan sa kalipog kabot. Tawanan ka ados kin guys. Imo, di man dahil nagkakalit mo. O manggani itong higapot. Guys, ha? Ani may nga ni man ha. Ano, anak, bagong tinga, bagong tinga. Tingan sila guys, kaya arong mawa ang kuto. Yan naman na bagnusan og asiti. Yes, ang open guys, yung na nagtuto.
Na guys, napahak na gazid. Amo na nga bagnusan ro ka city or mamatay ag kuto. Uy, naidagang kuto ni za. Nga ngi. Luod ni mo ngi. Na naglisa. Gilisa si sana. Uy, no ko mura man dai panizag tao. Ubi. Pero wa ni mga lisain ang sa bandi naman mudot, bi. Baliman to. Bandi di ay. Ngi gusto pa sa magpakaut-kaut ni za guys. Gusto mo pakaut-kaut. Katulan mo Kung na. kadihang limbaro ini sapa ra ba na nam. Nagubuon ka to ubos. Kay hapit na gamay na laman. Ug pikas na kurot ng kuan. Pikas. Gusto na siguro makalakaw-lakaw mo. Silbi lagi karga naghanag lusa. Yung silbi pasagdan ko di mudake. Nang lang sa atimanon kay mudake. Pasagdan na di jadi mudake ning natiha. Maro gani kanding kada. Kabaw mo kandi. Kasi gusto magpa-out diha kay hangoutan. Ako. Out kay ken paupaw ka? Ko. Upaw ko skin guys. Mo man sa kabaw ka may style. Upawan da kana di. Isda na pod. Sa, grabe mo dang kanang sa. Uy, grabe pag-aagli sa iyo. Oh. Danggan pa ba ningi? Lasa na siguro na ma din tanggan na. Uy, nuuko. La, Diyos ko. Grabe glisa, uy. Magmansan mo taga city ron. Danggan pa ba ningi? Badya na mas glisa yung danggan ngi. Glisa man isugod guys, yan human kuto. Kuto managhan. Na. Oh guys, yung kahoy, isang ikog. Gilitan. Gilitan, ngi. Hini, pero put ng pagkaratang. Hindi, yun lang yung ikog. Saka tang pagkukuhan. Ito, nagtuli na ni Jama. Siya yung tuli. Kasi rin, nagikan ng mga lasa ma. Nabaw, napupunis may tabaw. Di ba pagtakod dan sa mga lasa? Ayun, kuning tabaw. Wala mo punis siya kay balhin man siya sa mo. Ako, wala. Muikid. Siguro. Kanang naglupad mo na. Kanang naglupad mo na, mama mo na ma. Sa katong kuanan autan kay mawa na ng kataw di na ka masipang magkida ng kahoy. Nedneran og kuan na city kay ro mawa ag kuto, mga matay ag kuto ni ja. Libi. Nedneran guys. Kuto di gana. Nangamatay ma. Nangamatay. Ag Koto. mamatay ni kuto. Magmadar ba jud? Para sa bilang buwan, bilangan sa kuanan guys, bagnusan. Trapay sa imong itlog. Kaplan na ni si Jag. Magbang kadihangin. Ano naman ni si Jang? Tagak kanik na. Taga kadiha. Dari daghan sa puto. Kanik ko. Dari sa kilod. Dari bidali. Ringi. Taras. Wah. Baking. Ano bisa? Pagkasan. Tut. Laga dari awas. Ini namin na yan. Gusto ko pa
Naman na nawag ma. Na. Nahuman na mig out sa nati guys. To ah nagilugway dadto to ah. Kay nahuman ang jakuan. Kana To, ko ah. nagkuman man ang. Gana nagizang panabsab. Wala buti ka to. Ko nag Wala magi bagnusan og asiti kay mamatay ang mga kuto. ko nagkuman. Muli nami kay hapon na. Natapay ang binlad dadto bukas nun. Kawanon ra ba? Napay kahoy gid dari guys dia. Timingan man ay kahoy dari na hagsak gyud ngunoy gahapon. Hagbeng ladya aw patay naman hanang pangadadin guys sayang. Madyo na laman maka kuan pila kadang agan. Bida rin kuan be kana mo ato tabi hamagunting isa. Ha? Green ba? Dadaman ko. Ay. Natulad to tanaw ko. Ay mas tingin ang man kakin. Natuda na ganina. Tur uy. Ha. Shh. Diya pa galit to nang hipo ko animo. Disikaw na. Ikaw gansid, garaon jud ka. Guys, muli nami guys. Tagal. Na guys, dahil ang mga asista nagudjud sa kahoy kay bugat. Kareha ah. Mga bugutan ka din mga bata ah. Tundalo ni sa. Salamat mga chikiting. Ni ano mas likod. Bugat na Jid, adto sa Jid. Ujura ra. Madu pa ko ay. Okay, daghan kog assistant dari guys dia. Dapat tigbit-bit na magkuan. Nasaan na imo kin? Grabe skin kinera ka cute ug da. Sakay na ako mo. Lagi julong. Madu pa. Ujura ra lang kay bugat long. Kami nagkulit kan pagpahan. Mura ang distant. Ito sa tagbinlad guys. Kawanon. Grabe tahip oy. Ito man. Ano pa niki? Agis ako ah. Agis. Ay, ito. Agis mo